Isa ka kilo lang dani. Dapat mo dani? Dapat sige, madali na nakuha. Ilang kilo dani? 260 to 50 lang. 260? 250 rin. 250. Bali naman yun. Tunga sa kilo. 250. 260 to dam. 260. Isa pa dam. Kana lang. One, two, three. Ganyan lang. Mana na tulutod ba? Aman lang lang. Salamat ha. Salamat kaayo. Buwan na dah. Buwan na kayo ang isda. Lang ay pwede mo na siya sabaw nila. Sabaw ta. Repolyo. Hello. Aya, repolyo ako aya din. Kanila gamay ta. Kahapon? Ha? Nagkabaguot ka man kahapon. Asa? Kamada. Oo. Mauto ah. Kamada. Pila na siya? 33 33. Kaya Kuan man to, Jeff, ay kuan to sa Kamada. yung buri ka? Si Mother. Ay, ma. Oh, nya akong isa ka manghod kay nagtrabahante magyapon opisina. Na kanila iba butang na dali. Sabaw? Aw halang yap halang ba? Ay na. Ali na. Ari nami. Lang ali na lang. Kay diretso na dahil sa bukid guys. Dito may manhapon karon. Yung sa naurasa. Ay, sa papalit sa kadani. Kani ako madam lay to. Ha? 92. Pila? 30 na lang. 30. Salamat. Discount. Ha? Ha? Piasos na ay kuan. Ay kanina na siguro kuan. Kanina na siguro minis nga kuan. Ang puti. Kani? Kani dam. Apil nga ni siya? Pila? 55. O naisin po. Okay, salamat. Sige pa. Lechon manok among gipalit. Kaso wala na may lechon manok, isda na lang. Prepare na sila para sa mga prutas dari sa Christmas pohon. Diri sa Balingwa nagsugod na ang ilahang mga prutas diri oh. Barato ra diri, barato ra. Ito ari na. Salamat sa ayo. 45 na kanang. Diretso na din gipangas karon kay naapasad mi gipangpalit para sa Christmas namo pohon, pon. Abangan na lang ninyo guys ha. Kay kanira ba si iba o silang lang. Pag mapildi ni sila, masuko. Maunang naagya po premium sa pilde. Maskin pildi, hatagan na lag premyo. Kay di man ni sila pa is-is. Kinahanglan man gid nila nga kanunay daog. Maskin di nila kaya. Nya karon nagpalit mig isda dito rami manihapon sa balay karon. Nya Ugma na libuntag uli. o pagdali lang. Kay daghan kay among gipangpalit karon. Chat. Itlog tunga sa 3. Sa tunga sa 3 okay ra? Tunga sa 3 lang ako aser. Nya wala to slice bread niyo dani no? Tunga lang madam. Pangas na din ka? Sa pa uwel. Uwi, naay will dam. O, naa. Ya, download ako na niya yung pasadri ba? Ipadala sa ako. Bahog sa Katong naging sa mo ganyan, babes ba? Tagasa mo siya. taga Mapua. So, trabahante ni Alma ba nga nagkuhan? Ipapadala man na sa amo gayinan niya, wala ni lang Taga gipan. Mapua, no? Amo ko sa mo. Pina may mga dala. Yeah, nagtrabaho mo sa Dekal ba? Yung gabayran na. Tunga sa 3.
Ala na ato daning kuan. Hona. Ay kasa pa di. Saan siya nga kuan? Sandwich bread. Lami sa di siya madam. Ay sayangan nakapalit na yung product kuan. Mayinis ka ni lami biya kain siya. Lagi da. 98. Pila ganito siya madam ang itlog? 133. Apili na lang sa kuda ni dam. Isa. 87. Yes. 87. Buros ra yung gabibs da. Ha? Buros ra yung Kaluoy sa Dios nagbunga na jud ang atong gibuhat. Ay, kung ano yan. Tayo. Ala salabat man niya madam oh. Tagpilan siya madam. Tag 10. Kuan ako madam, tulo. Nanay sa dito oh. Ano na isa duha na lang. Okay. Bunluto na ba ni siya? Buluto na. Kulbaan ka talanig mga hudhud tanan mo na. Hindi ara, madam. 50 sarado. Oh, Tapos, so na ay itlog. Okay, 250. ito ng kuan, almusal. Ay, kuan man sa di ni siya no, mayonnaise. Ay, pang sandwich. Kinisa. Ah, 60. kani sa sinta ni siya. Kailangan ka mag-sandwich sa pandesal. Ay, na naman siya oh. Lagi. Doble na. Lagi. Sige. Okay na. Nasalamat kaayo sir ha, madam. Salamat so much. Kay mag pangasa din sa bukid. Ali na babes. Char, bitaw. Joke lang ha. Kaya sa tong kuante katong isa ka sa kubag na dito no. Oo. Ato ni pangalan. Kasi yung pani mo. Kasi pan, nagpalit na ba dito? Wala pa man ta nagpalit. Ali na. So, ari na mi. Di agpa kay gabi magabinan. Gabinan pagtaman dali ba? Palitag kuan sliced bread. Maayong gabi eh. Tapila gani siya matchang? 40 mil. O sige, isa ra no? Or duhaon? Kani lang isa madam? Oh. 40. Nahutag ko pa? Ay ganina no. Nahurot na. Ha? Naay ko na ni burger buns. Okay, salamat ha. Tara na. Diretso na din pa. Gabiin ng mga manang. Pero nakapokus ka balik ba? Ha? Niya pag Pasko puhon. Madam. Naya mo motor dato unahan. Oh. Pagkuan, pag Pasko da na mahal na din kaayo. Oh. Maunang karon palit na daan. Malata man. Mo gani. Ang sabay ito palito pa malata kwarta. Mo lagi. Sibog lang kay basig mga kuy Ginoo po. Ani isuti na. Bisu ka man. Ala pa igon na siya, Brian? Igo lagi na. Ha? Gaan ra? Pagtarong basig bukira lagi? Igo ka man. Iba pa tong pan. Sige sila. Ugat pa tong uben. Sige. Dito na siguro na inyo ibilin nagyapon ang motor. Di na mo magsulod. Ayan o pagsulod. Sige na. Diretso na mi guys. Dito sa bukid daw. Dito mi mag panihapon karon. Ako nang gitawagan si Sherwin nga ipalungag. Hala na pa'y karton. Sige lang kalang. Ha? Kalang lang na. Sige. So karon guys, diretso na mi sa bukid. Ang dala nilang lang naara. Ang dala ni iba tuara. Kita-kits lang ta sa bukid guys, kay dito may manihapon karon. A few moments later. Guys, diyan na mi sa bukid. Sige. Kana kuan ni dala dia? Diretso na mi sa payag ha. Ayaw na. Si Doydoy ang nagpasan datong mga gipalit. Oh, puli-puli ra sila. Ang kang kuan, lang-lang nga gidala ang karton nga may sulod. Lah. Kisa na. Kaya lang. Tana. Sige na. Una na mo. Lang palihog sa kukuan lang de, hawid lang de kay ako sa tutabunan kay basin mag ulan maniguro na lang ta kay para di ni masamot og kadaot ang diha guys. Diara ang akong pang tabon. Oh, limpyo na siya kay nauwanan man ni ah. Ana ra na siya ka
simple ang atong kuan. Oh. Asa? Ayaw kay nabi. Naman o ako magitabunan. Di man. Kanunay nabiyan na ako tabunan dana. Ha? Ang gani da. Sige. Ta. Ha? Tana. Ay, ikaw dala oh. Naaglaos mi tate. Madam Joy. Oh. Laos mi ingko kay medyo gabi-gabi inasad. Ha? Wa to nahubog kay katong pagtawag nako wa man. Nakaluto na sa siguro to da. Nakahubas na sa siguro to da. Agoy to da. Hinay. Ana damugod na sila maglakaw ingani nga dalan good. Lapok. Gani. Tapulan ka man aglakaw. Gani. Master agoy. Sige, magpangalamag. Agano mo si Didoy. Agatagan kay kag isa. Ang kabuang. Uman. Agpanggaon ka. Gaon. Humana ka balintong. Humay ka balintog. Kalit ka balintog kag lingi ra karon. Agihata gani doy ang kuanda, ispat da. Para dili paligid. Oo. Sige. Ngay tumbunan makitaan. Unya nang sama na. Alawa na ang legs doy. Hari ko pun. Ay pa magunit ka sa ako kay. Ara, baway ka. Kabuang ka. Wala mo silas. Maria. Kukulong na tayo. Balian sa taan hapit. Sige balian. Ay, ada silas di ay. Hara. Una ra man mo silas di ay. Unya sige na. Kini ila kadigas pud. Lang Gani. Ubuan mo silas ba? Oy lang palayo dana lang kay basig madigya sa karon ikaw na poy basulon. Di na padamay. Pagkadamay. Di ba kay si Brian nga naidala si Brian ho? Oh, tara si Brian nakasanilas pag yun. Agoy. Ikaw talaga ka. Ikaw malas ka tawa. Ikaw malas. Magsinilas tagagalan, magsinilas. Ikaw gini ka. Andi na yung mula ni. Kaya buros mo ka lang. Mana, takot na ni banga ka mo. Dana wakwak ay takod-takod. Ay labunog di ata. Ikaw sa kaya nagkirigas. Awa lagi. Mga kay pulos mo mga luming. Ay, mag-ikaw nga namin. Ha? Lumot-lumot. Lumot-lumot gani dana dinhi pag-agi ho. Oh, diha. Samot naman diyan. Hinay diha ha. Dili ka sa nagbuta do. Wala buwa ito. Buwag ka na kung makarigas ko. Dali dani hawidi. Adi ka pagka. Dahil ko yung pata ka tukul. Baso meron na. Ang baso. Hala o. Ato lang na i-check karon. Ako dito yung kay. Ang likod. Yati ning dahon lagi. Awa man unsa? Ti. Ha? Naunsa ang dalan? Ang cellphone wala pa yan. Di ata maningala kay ang dalan dani ingani na jud. Diha, so bali mo lagi pa ko ante. Pasa minto. Tanawa di nagtawa ang buang oh. Ana lipay kasi doy. Lipay kasi kay buntak si Brian. Dili may kasi kay duha pa sila. Oh. Pero kaniya suko kasi Tandaan. Awa lagi. Digyas dito oy. Grabe kadandog magud kayo ang dalan diri. Mao nang datong ni agi pod nadigyas gihapon ko diha. Nagdala ko sa bahog. Nakadigyas si kuan Brian.
Galis na nahinom siya. Unsa ta ako ingon may pa si Brian. Papa na bigat. Nung sa ka Brian nauntod? Nauntod ka? Yak, di anami guys sa balay. Daniela? Daniela. Sige. Ito, sige. Hey. Patat. Okay. Ayaw, kay mabuling ta. Sige, Bray. Sapa kaya ako sa ikwan, wahing di. Sige. Hala. Piulo. Okay. Nasangit. Ang piulo-piulo. Ang piulo-piulo na mo. Ay, babe, dani lang nagbita sa kwan, oh. Dani sa bangko. Diyan namin sa balay. Nya. Diha na ibutang sa bangko ang katungkuan iba. Oh, dana. Ay, Mario! Naligid. Mario, dito na kami. Naligid. Bakit me? Gusto ko sa lahin bisita. Kuasa ni Bibi. Manghugas kay grabe ka lapok. Dito na adi di. Kana ra mo dito sa taas. So diri lang sa nisya butang ang among mga napalit guys. Ang putot, ang Daniela. Okay. Nagara po si Daniela. Tana ra mo ha. Pero suko kay siya doy. Suko kay siya nimo. Nagay si Brian doon, ingin man ka nga. Happy tayo si Brian, oh. Nagpasa pa. Takot sa... Baba lagi. Mana ka? Among tutoy. Ang among tutoy. Ang among tutoy. Ang among tutoy. Hala, tutoy. Ang tutoy. Ang tutoy. Ang tutoy. Ang tutoy. Ang tutoy. Lolo tutoy. Ang tutoy. Agak-agak kisah si Daniela. Ha? Wala na lechon. Pangutan na si Iba dito. Pangutan na. Hoy, Iba? Lechon kuno ato gipalit dapat. Wala ka diya kasrado ka na no. Pila ka dito na magaton. Mga lima siguro ka kwan. Dito na diha kuno sold out. Oo. Ba di ko ag palit kung naa. Hawa dia Daniela. Wa man diha kuan. Luto nga lechon. Nahutdan. Di ami gipalit nga kuan litos. Gina. Uy, nasulod-sulod naman yung mga ito din eh. Wala ka Dili na sa pikas, pero na may nag-order ko na iya kompleto naman, sulod naman daw upat ka buo. Wala sa tubig Nila kagawad, abri pero wala man diha. Sa sutsog mo wala na diha. Ha? Gusto na mga ito daan. Ha? Gusto na ito daan. Nakabalo pa lang tadaan na yung wa magi diha, alam ko sa ito diha. Ato ni sabon. Sabon natin ni, ha? Magkuan pa, mag-unon pa, magsabaw pa. Kuan man niya guys, love us. Pwede namin dani mag-unon daw mag-sabaw. Ang tula ka te? Ha? Parang unan. Oo, agunon ko. Mukha sinulaw. Napay gupaw kumain. Mao man ning sa merkado nato gipalit no. La, ato itlog. Asa itlog? Lab! Ato itlog. Rep daw. Ha? Kuan na sila. Wala ko. Nana sare? Kanihot do nato nilang. Kape ni Doy. Ni Brian. Kanilitos. Magkuan sa tadami sa litos. Okay na lang? Imo nagi-timplahan? Lami na? Wala mo tilawi? Tilawi sa ha? Kay agidit sa ko dani. Sakto na. Ang inununan,
tiya. May bukal, ano eh. I-half cook ra na nato. Ha? Diri ra din to sa kuan babe mag kaon ha, gawas. Kay murag nindot diri sa gawas mag banding-banding. Nya kani padaplin sa ninako. Ha? Di gyapon na siya kasuko na udi hatagan. Iba ato ibalinda na iba di. Nya diri mi man hapon. Ato ning ikanaog. Ha? O diri ra ta kaon. Okay ra? Nahugaw na sad ang butanganan sa kuan okay. Namang good mga manok diri maunang Pila po na inyong tab na katong blote o. 1.5 ay 1.2 na kapin. Mao na siya nga nindot nga buan. Ha? Manang nindot nga butanganan okay. Tubig? Pudaghan gid makuan. Gani. Mahal din Nya karon mga prepare na mi sa among kuan panihapon. Naitrapo dani iba o. Kanilang kay ang mga trapo manggug katong tibugol. Wa na. Lang iba o. Unsa lang? Maghimo sa tadaning kuan, pan. Daw kaning litos. Kay lami ni siya, guys. Ako na ni siyang gihugasan, ha? Serwe direct mo ta sa lunas sa no. Magbutang sa tasapan kay kung di sa tong ganahan magkaon sa pan. Nga na ay litos. Palaman kay ang palaman mo pan. Na, wala pa na palaman lami ko na. Nya magbutang sa tasakuan sliced bread. Diba? Ato lang ni siyang ikat. Kaya pwede naman siya ikat. Butang diha. Sus, duha na sila diha pero sali away. Muna sila iring ilaga. Kasi wala rin kitsaw. Ala, sosyalan kaayo. Na ato'y kuan, na ato'y gibutang sa kanaang litos, ibabaw sa litos nga mura siya powder. Kaya datong kuan katong Christmas party sa Kamada. Sa labat. Muy salabat si mo. Ala asang salabat, babe? Diya itlog. Ha? Di harapan. Bakit mo kapin sa labat lang? Salabat na kapin. O ikaw dapat tiburos ka. Salabat. Ang iyang inumon? Dapat lang. Mawala ko na. Umubay na pero sa ko na nakapag mana? Okay, lahi man silang lang kaya yung siya agpuan. Wala, habra ba yung ampay ko, sige hab-hab. Kada tugbong sige, agkawala ang kalit kay tuad kuan. Ana ang palit sa kuan ganina. Shake. Shake. Bukudjos. Bukudjos. Kasi sa mga tugbong dia. Ha? Para sa mga tugbong. Gani. Andi to kuan di. Sa bakit kayo ito. Andi sa tong kuan di. Andi sa tong kuan di. Napan? Oh, adili ka nang pares dani nga plato. Andi. Kaya batangan nato sa kuan. Mahal ka na. Ana na siya dahin. Dayon, butangan nato ni og kutsara. Awiri sa nilang di. Di pa gani Pasko. Ha? Di pa gani Pasko. Pwede lang siguro ni siya ibalik sa ref kanisiya nga ingani na ablihan kanipod. Lahir na siya. Dana gani ato isang sumpay. Ganahan di ganahan sa ilana o. Oh, dana gani ho iana oo. Oh, lo perfect kaayo ang atong panyapon. Ay pagduhan niya sakto na naa. Andi di. Magamo-gamo na sa ni Oh. Kaya may hugtol gina. Gani. Kinahanglan nga. Doon. Excuse ka na si Pwede rin nga to siya. Ano po lang na dimaan. Kuan ba sa mga dakuhan talani? Duwata sa ni. Kaon sa Grasya, gikan sa langit. Gikan sa langit, gikan sa Amerika. Oh, diyan. Para na to madam. Unsa pa kung dalon? Diyan pa madam. Baso madam. Hoy, kana magsige bitag uwan, lahi ang amakan da kay magingani siya oh. Basta mag-ulan at sa magkimira tayo nga. Ha? Makam na. Gani.
Ngano kanunay ka magkasukulang? Ha? At least, magliwat gwapa. Dinhira mi manihapon sa among terrace. Sisyadan terrace. Nya with matching Coca-Cola. Babe, pagkuha sa kuan, babe, katong sudlan sa Coke. Kay, dili na pa mag hab-hab. Nya may standing position, lugar tarani ka. Kaya mo tayo, bangko. Naman hapon tanin yung tanan guys kay imal kaayo ang atong food for today's video. Charot. Nya napay lettuce, inununan, naay sabaw. Hala. Unsa man? Ha? Di andi. Kana na bulad. Sobra ka ganihang udto, bulad. Pan lang ang pan. Pa. Mario! Ano na triba? Ano na padre? Ina. Ang pahan padala. Hindi, sa baso lang sa kuk. Ha? Hindi baso? Pwede sa baso kuk na kuk. Wala kayo hindi baso. Wala kayo baso. Wala baso. Mario. Kaya ang ingani nga baso, 5 ka buok. Mao nang ni nabilin. Buak niya? Ambot lang og asa. Ang ingani, 3 ni sila ka buok. Kanila isa nabilin. Panihapon. Panihapon pa guys. Kaota. Ano na Inom ko na og tubig. Nang say mo tuhod? Puro po na akong tuhod ko. Ngano man? Ha? Papapakados mo nimo? Okay na nakabawas ka man. Di meron na nakuan man na kilo ako tikam til ba. Kung lapit sa bagong baso. Ito mi agi pag Ronaldo na kilo, karon na pud na kilo. Wala na isawang. Pila? Manyapon tang tanan. Lagi. Repolyo ba din na? Ritos na. Repolyo man na. Ah, I told you na. Ang kanang gisagol sa kuan, repolyo. Ang kanin mo'y litos. Okay, ulo. Kinamuta guys, kaya nanghugas naman sad ko. Nabot sa mo? Ha? Nabot sa mo? Eh, inunan. Nyawa ko kaya ba? Pagano. Ha? Nyawa ko. Ay, ba't wakwak? Ito na pagano. Dili kay. Abet. Ito. Ito naman ako. Wala. Hindi nga. Wala ba hindi ko ibulakan. Ini niya? Gulong ko tali. Ha? Gulong mo sa kawayan. Hindi na. Diyan mo noon. Yung bada. Ah, binangta na sa no? Bukay na. Diyan mo ko. Di hadlok na dara diyan palibo, tumalibo. Laki yan nakita niya. Ano laki ug bayang nakita nimo iba? Bye-bye, pero makita niyo. Wala man ko nakakita nga ay kanang nakuan ginako. Murag kuan labas na kanang murag. Murag pinakalit lang ba? Nga ingon ko na lang. Nakita ka, pagli na wala naman ko nga ay hawid ako abaga lang. Ingon mo wala ko hawid lang. Sa ay paghalot na naman sa mulikod. Bukan mo yung abaga. Ingon ay hawid ako abaga lang. Kaya lain may gulay mga nagahawid sa abaga. Nawa man na hawid ako. Nawa ko hawid lang. Ay paghalot lang kay nabitaw sa mulikod. Pagkapos unahan ay palungan din mi. Katong dito sa gipalungan ako. So dito na tong katong Kay ngano guys, datong isa ka adlaw, grabe ka kusog kay ang ulan. Pagpangas nako, napagngan ko dito sa katong ginaingon ni Riri nga naay ag pangatang. Dato sa nay kawayanan. mga kulungon dito sa unahan. Unya pagpangas na kusog kay ang uwan, nagkalitra og kapalong ang motor. Ngit-ngit kaayo. Yung nagbabag na? Grabe nang limbat ang akong tangkugo. May gani kay naay nakasunod. Igagaw nako nga si Inday. Ay anak sa akong igagaw nga si Inday. Yang motuwa nga pagkataod-taod na andara ang motor. Nya kaganina pud pagpangas namon ni iba napagnan gyapon ko.
Ganina, para may motor. Oh. Dilingi ko. Kasaan ako sa imo kay Murag. Di ka sidlak ko nga. Ako lagi hunungan, hunong pero kadudlo ko hunong ba. Kailan ito motor lang. Da. Pagsagit mo nga, hunong ka. Mula konsinsan magi ko. Alam do nga namatay niya ang siga biya sa ni iba Ulay, kay signalite. dihara sa kuan lubot. Kilid. Na ako Signalite. padayon bila ka po hinay. Nakutsiya ko ka. Doktor. Lain mi ko bayan ko paminaw gid. Namulog ipadritso mi ko. Singgit gani ko. The next day. Good morning sa inyong tanan. And Merry Christmas sa inyong tanan. And advance Happy New Year. Ang ako mga gipalit kagahapon, ako ning i-check kung unsay kulang. Ala, unsay kulang. Di ara tapos naada ni sa karton ato sa ning habwaon dani kay para makita nato kay ato ning dugangan. Char dugangan. Bitaw wala sila iba karon and nagchat ako sa ilaha nga mag-prepare kay another vlog na pod kay para naatay upload kagabi wala jud na ko na kuan apas pag-upload sa Miami Lifestyle. Pero okay ra, madara na. Pero okay ra, madara na. Merry Christmas! Diya guys, akong ipakita dyan sa inyong tanan ang akong mga gipalit kagahapon. Kay maunis siya ang atong pabunot raffles. Raffles ba tawag ana? Raffle. Para sa atong Christmas party. Family Christmas party. Amo sa ning hunahunahon kay basin og mag-one diri sa among bukid. Grabe kaayo ka lapok. Grabe kay kahitak. Nya naging sililin kung magwana dito na lang kuno sa ilaha. So ato sa ning i-check ang atong mga napalit. Di ako napalit o. Okay ba ka ni siya? Pero sa kadugayan manggudani niya kanang murag maglagom. Kabantay mo ni ani nga kuan sudlanan. Nya di ako gipalit na balunan, murag tulo ni siya ka buok. Kay tulo 100 ni siya. Ug na ako yung mga discount kagahapon dito sa akong dipalitan. Oh, ato na siyang hala asa ang taklob dani day. O di ara ang taklob. Kinahanglan ato ni siyang iisa-isa. Pitchil ni siya. Hala wala ra ba ni na check kagahapon kung naabay diferensya dani. Akong gignan si ibang nga ipa-check ambot lang kaog na check baka niya. There. Sama ni siya. Basig ko ani siya. Ay di. Abi na akong nag-leak guys. Unya, duha ni siya kabuok akong gi palit. Barato-baratohon ra gud ang atong gipang palit guys, pero mapuslan pa ni pila ka buwan or pila ka tuig baka ako may nampingon jud ko sa gamit nako. Unya. Isa lagi aka kuanan tagdan kay di man kay kita ra isa ang nagpuyo diri sa payag na adjoy time nga agka guba ang atong mga gamit. Nya di ako'y gipalit pod para ni panglaparo sa mga pak. Bitaw, joke lang ha. Duha ni siya kabuok. Uy, magamit ba ni siya pangbali sa kanang magprito bitaw ta? Oh, di Nya na ako'y isa. Ala, isa ra day ni siya kabuok akong napalit. Kani siya kung magprito ta, pwede ra sad ni nato siya magamit kay para magtulo jud ang mantika. Ambot og super ligon baka ni siya no. Then, murag made in China. China gini siya. Made in China. Nga na ako gipalit na bread tong. Ambot pila ni ka bread tong akong napalit. Duha man siguro ni sa kabok. Ay isa. Aw duha di ay lagi. Bread tong. Unya di apay isa salaan. Kanang magkuan ta maggata. Magkudkud taglubi.
Nya kani may atong salaan. De, ligon ba kani siya? Pangsamantala lang na siya kuan no. Nya kanang kuan maghukad ta mga unta na ay serving spoon. Pwede man siya serving spoon, di ba? Spoon pa ba ni or unsa ba ni? Nya di ako gipangpalit na wipes. Di upat di siya kabuok. Then mura. Kani dani, maura ni siya dani guys. Nya ato ni siyang itutang dani ha. Kaya ato pa ni siyang dugangan kay basin na ay mga napay extra nato, no? Atong dugangan. Nya ang kanida ni guys, ako sa ning ipakita sa inyo ha. Mao ni ang among mga bunot-bunot puhon para malipay pud sad ang tanan. Di ay butanganan sa plato, no? Di pila ka plato dani mabutang. Tapos dani pwede ni mabutangan sa baso, pwede sa ni mabutangan sa kutsara. Duha ni siya kabuok. Nya di magamit pud sad bayan ni kani. Di ba? Gamit sa ni kaayo sa atong dalunggan mga manang. Nya di ako gipalit sudlanan sa tubig. Pwede ni siya ibutang sa ref, pwede ibutang sa ref. Kanang pag may tubig, pwede niyo siya ibutang sa ref. Punduhan sa tubig, duha na siya kabuok mga manang. Nya di eye brush. Magamit sa ning brush, pang brush sa kuan. Now nga baga na kaayo. Char. Bitaw joke lang ha. Joke lang guys. Di apod ko gipalit na kani. Hait kaayo tan-awon, ambot lang og makadulot baka niya. Iyan na. Swerte jud kayo ang makabunot ani ha. Swerte kayo. Nya di atay gipalit nga tasa ug baso. Di lang ni nato siya igawas. Tasa na siya og baso mga manang. Nya di atay napalit na kuan kani 3. Nay 3 tapos naay habol. Duha ka buok ni sa kahabol tapos naay towel. Gamit po sad kaayo ning habol. Kay ug tugnawon ka, pwede ka maghabol. Di ba? Nya naatay gipalit nga kuan, towel, nahulog na bayot. Kinpasok kong bukid nun na bayot. Nahulog ang isa ka kuan guys. Ana na siya guys. Nya di apod sad koy gipangpalit dani another salaan. Duha ni siya ka salaan. Nya di apay isa, unsa man sa ning isa di ay. Kani unsa man sa ni siya. Salaan gyapon ni guys, no? Salaan ni siya. Kana salaan. Nya another one. Swerte di kayo ang makabunot ani guys. Swerte di siya kay ngano naay baso nga upat kabuok. And another one, di apat ko napalit nga kani masudlan ni siya sa asukal, asin. Gamit sad kaayo ni siya sa atong balay mga manang. Di ara ha. Nya pag makita ni nila, abang-abang na lang mo. Kung kani medyo baga jud siya. Baga, no? Swerte sad ang makabunot dani kay kabo bayan ni. Mo bayasad ni ang atong magamit kada adlaw. I'm sure nga kada adlaw ta magamit og kabo. Depende na lang siguro kung ang inyong balay kung puro shower, no? Di kabo. Upat ni siya kabuok. Di apay kuan brush. Kuan din siya ka brush di ako napalit di ay. Upat kabuok ni ka brush atong napalit. And then karon ihapon ni nako sila tanan. Pila kabuok kay para puhon pag raffles. Puhon pag kuan bunot-bunot na mahibaw-an nato kung pila kabuok. Kay basin ang mga pangalan magsubra na nay uban nga di makabunot. Pero unsa man tanan kung di siya makabunot no. Nya di ako gipalit nga kutselyo. Pasal kita atong tutulidan ni day. Para ba ko nakapang tutuli char. Duha ka buk nga kutselyo. Di ara. Nya ang presyo dani kay 65 man. Gihimo ra pud niyang 60. Kani tanan item
Halimbawa na ay 15, 10 ra siya. Halimbawa na ay 25, 20 ra siya. Discounted ka ayang bayot. Ug daghan kay salamat ha sa akong gipalitan kagahapon, and I hope nga mag-subscribe ka sa akong YouTube channel. Char. Another one, duhaan sa bata. Mostly man good guys, ang akong mga pag-umangkon mga baji. Na ay laki to ara man sa Bohol, si Undoy, si Abing ug si Dudot. Nya di ay. Oh, di ba? Pwede na lang siguro ni nato siya putuson, ihatag nato kang Mimi, ihatag nato kang MG, no? Nya di ay tarak-tarak. Oh, kisa niya itong hatagan dani, si Rinrin, pwede siguro ni kang Rinrin. Pero di naman magkuano kanang mga bata nga ingana pa, pero magduwa pa sabi sila mga ingani. Pero sa una kami, wala mi kasulay og ingani nga dulaan. Sukad sa among pagkabata. Wala mi nakasulay og ingon ani nga duaan. Kay sa una, ang duwa kasagara diri sa bukid kay sleeper game. Kabantay mo kanang chinilas nga si Paon, then lukso tinik, kabantay mo ana, then kanang Chinese garter, kabantay mo ana, kanang kundisi, kabantay mo ana, kanang kahoy bitaw niya, kahoy nga taas unya na ay mubo nga kahoy niya, ibutan mo sa bangag daw iana, na tamukan dayon, kabantay mo ana nga mga dula sa una. Maunay dula sa amo sa una diri sa bukid. Pero karon kay sosyala naman, high-tech naman ang mga bata karon, og high-tech na sad ang mga batanon karon. No? Dili nila aghuna-hunaon kung unsa ang ilang pagabuhaton. Ang mga batanon karon, mao bitaw nang ako mga pag-umangkon, mga babae, ag ignon jud nako nga nagwagwag na sad ka, bantay lang ta. Ag ignon jud nako dana. Kay ngano, mas maayo man ang kuan bitaw kanang ato silang makuanan, masubaybayan. Unsa man, naguyab-uyab na sad ka? Pero bitaw guys, sa nahitabo sa kang Saysay, pamatay makuan kay ngano, 18 years old man pud sad na si Saysay, mag 19 na si Saysay. Nya maulagi nga dili ra man pud sad ingon kay si Saysay ra ang naingon ana na ay daghan. Kay kahibaw mo ang mga batanon karon, lahi na ang ilang henerasyon karon. Lahi ra sa una. Sa una, lahi ra jud kay ngano ako sa una gani. Wa man gani ko ingon nga sa elementary na ko'y crush. Pagka high school hinuon, pag 4th year na ako dito pa ko nagbati nga, hala uy, na crush ko niya. Nga na. Pero mga grade 1, grade 2, grade 3, pa yung sa grade 6, wala na ko na na-feel. Dito na ako na-feel pag high school na. 4th year high school jud na ako'y first crush na ako. Imagine, 4th year high school. Nya, maulagi na nga, ang mga batanon karon lahi ra jud compare sa una. Pero okay lang. Happy ra man pud sad ko nga na ingon ana kay kuan de sa akong mga pag-umangkon si Saysay ang first nga makahatag og apo sa iyahang ginikanan kay si Alshel. Baog man siguro sa to si Alshel, ambot lang si Alshel og makaanak baka tuak kay ngano taud-taud na sad ba si Alshel nga murag tuig naman sad siguro to siya nga ni adto sa iyahang uyab, pero ako jud ignon nga kana magtawag say sa man lang naburos na kadiha. Siya nga wala pa man mi. Amot lang basig baog si Alshel. Nya si Saysay naa nami kuan kana ang apo. Di ba? Apo. Way isa ka apo butan pa na karon. Kay abot ang usay plano na po na kay kada adlaw na anay plano. Mabitaw nga maglabad usay akong ulo, pero never mind na nato na naman no? So mao na guys nga daghan kay salamat ha tanan, kay kung wala mo di sad ko makapalit og ingon ani, no? Di sad ko makapalit og mga ingon ani, di ba? Nya ato ni siyang dugangan, no? Nya abangan na lang ninyo kung unsay akong idugang dani sa mga paraffles nato pohon sa Christmas.
And abangan na lang ninyo lagi kung sa kamidani kay ngano karon gani naglukdong-lukdong ang panahon. Basin sa December 24 puhon magbunok ang uwan. Magbunok ka ang uwan, no? Oh, nya ang diri kay alang-alang pamanidani nga pagkakuan kay wala pa malagit tay mga extension pero nasa akong plano. Pero ag save sa lagi sad ko kay di nato ag katag-an ang panahon, guys. Nya magunsa na lang mapareha sa una nga nating tulos jud ko. Naluslos gid nuong maayo. Nya abangan ninyo kay kung makadesisyon si Lilin nga dito sa iya kay dito sa kang mama alang-alang pud sa dito sa kang mama. Gusto gani nako nga diri unta kay akong istoryahan si Lilin nga diri kay first December nga magkatapok-tapok jud mi diri sa akong payag, no? Kay ang kalipay raman sad ko nga naidaghan kay tao diri nga makaana sa payag. Na maunang puhon abangan na lang jud ninyo, guys. Nya kay naaman diri akong mga parables sa ilaha. So abang-abang na lang jud mo may untag dili mag ulan, no? Kay talagsara sad baya ni nya magkatapok-tapok unya na ako'y mga paingon ani datong niaging tuig. Naapod ko'y mga ingani paingani, no? Pero dili tantong kuan, dili tantong ingani jud nga naay mga kuan. Nya dugangan pa man nako. Mahibaw-an ra ninyo pon kung unsay idugang nako dani sa mga parables. Nya tungod ninyo, no? Naapod sad time. Sorry kaayo ha. Kay naay time nga murag akong vlog wala sa timing. Stress nga murag kana ang agsagol na tanan aglibog na akong utok mao nang unsa na akong mahuna-hunaan. So I'm so very sorry kay akong paningkamutan nga to be back and normal ang akong vlog, no? Dili ta mag stress, dili ta mag-ingon nga angry kanunay, strong, no? And mo ni akong wish pod nga this coming 2025 nga stay lang gyapon ta sa atong life and self. Oh, nay po isa ho nga kuan. Aning isa ka anang spoiled. Nahimo ni siyang spoiled. Bitaw. Kay ako mismo kahibaw ko og unsa og si kinsa siya. Kinsa siya nganong nagluib ka. Kinsa siyang gipangga mong labaw pa kanako. Unsay anaa kaniya nga wala ako. Tanduay di ay tua. So daghan kayong salamat sa inyong tanan and Merry Christmas and advance Happy New Year sa inyong tanan. Tanan daghan kaayong salamat and abangan ninyo kay akong saad sa kang iba og kang langlang napalpak ang plano nga swelduhan sila. So dili sa nako sila hatagan sa sweldo kay akong gigamit pagpalit dani, no? Dili sa nako sila rilisan sa sweldo karon kay ako manggigamit dani. Ako sa to silang istoryahon kay para mahibalo sila, no? Ug daghan kay salamat sa inyong tanan. Thank you very so much. Unsa? Lipyuhin na dana bib, ha? Oh, daw si Mario, ako pud sad siyang hatagan sa sweldo puhon. Bitaw, ang yang sweldo ni Mario, sigarilyo ug lungnik ra.
Awan ni mao. Kaya tapuhin na dana kay para limpyo ang atong balay. Di ka ganahan tan-aw sa atong balay nga limpyo. Kani magudani ga umog siya guys, labi na og kuan, kanunay mag-ulan. Ang kani pud sa dani ga umog siya. Parehas dana kamakan, ga umog. Kay ngano, ulan man. Ang kana magong clouds, clouds. Ang kanang gabon. Ang kanang gabon mag-produce na siya og umog. Ilabinag mga ingon ani. Dali ra kay ni siya umugon. No? Mao nang silang lang kagabi nagyaw-yaw siya. Unsa na imong dingding tiles? Kay dili ko umugon. Bitaw guys. Thank you so much sa inyong tanan. Og diri ra siguro ko taman daghan kaayong salamat. Merry Christmas and advance happy New Year sa inyong tanan. Ay, dili pa di ay guys. Nag-chat sa ako si Madam Tucci paadtuon ko dito sa Davao. Kami ni Eva og ni Langlang. Nya ako istoryahan si Eva og si Langlang kung okay ba sa ilaha kay birthday man ni Sir Joel, December 29. No? I miss you so much Madam Tucci kasi wala na ko'y chat-chat sa inyo ha. Pero nag-chat-chat mini kuan Tita Sara Gaga. Nag-chat-chat mi. Kumusta ko, Madam Tucci? Siya, sige, ako bahala. Sabihin ko sa kanya. Regards ko, Madam Tucci. Regards ko sa Team Zero. Ingana. Nag-chat lagi siya sa ako nga paadtuon mi. Abang-abang na lang mo kung unsa jud ni tanan kay ang tanan-tanan giplano ni sa Ginoo ang tanan. Maunang dili ta makabuot kung unsay iyahang mga plano sa atoa. No? Tanan-tanan iyahang pagbuot. Maunang mag-amping lang tang tanan o magpasalamat ta kanunay sa Ginoo. Maskin tuod guys, og dili ko ninyo makita nga nagsimba, pero kanunay ko nga nagtawag sa Ginoo. Kanunay ko nagampo sa iyaha nga okay ang tanan. Sa among pamilya, sa inyong tanan, ilabi na ni Mami Vic, daghan jud kaayong salamat Mami Vic sa tanan nimong mga blessing. Ang akong kuan, wala pa jud ni nagamit kaning gipalit nga kuan, kaning gipalit nga oven nga gihatag ni Mami Vic. Wala pa ni na gamit. Nya kato mga sandal nga kuan kani ipanghatag yapon ni nako siya guys. Kani nilabhan naman ni siya, mula ginanga umog dadto man ni aw niya. Akong gibalhin diri. Nya wala pa ni nato nagamit. Nagpatudlo pa ko ni Lilin kung unsay mga ingredients paliton kay para akong mapalit. Ganahan ko magkuan, maghimo kato bitawng pizza nga magkuan bitaw siya magbitay-bitay ang kuan, unsay tawag dana? Sana ay tawag ato nalimot ko basta lami na siya kanang magkaon bitaw tag pizza nga magbitay-bitay morsikos sabi tawag ato bulok kay ko unsa to morsi nalimot ko comment lang mo unsa to basta sa pizza na siya kanang magkaon bitaw tao nya magbitay-bitay di masad siya cheese. Lahi sad siya sa quick melt. Unsay tawag gani ana? Morsila. Basta ana, nalimot ko guys. Loading kay akong utok karon. Pohon, makahimo ra ko pohon. Kay na ko nililin nga diri ra mi maghimo kay ang mga adjust dana, ang mga timer unsay paykuan dana. Demo man ko dito sa kuan pagpalit dana pero kuan kana laging aktual na. Maratol na ka. Mas may nang naa si Lilin. Pun basta magkuan nami diri. Mag-bake. No? So, thank you so much tanan sa inyo. Daghan kaayong salamat og diri ra siguro ko taman. I love you so much guys. Bye! Alisa papa. Alisa kay babay sa ta. Manako. Agoy. Kiningkoy man imong kuan. Imo ning kwaon ang sahon diha. Ay pagkuan ato nang kuanon karon. Alisa, babay sa tanan di. Natanawa. Ang mga sanina nga di color iyahang butang Zonrox tanawa. Nagkabang-kabang. Sige na babay sa ta di. Sige na babay sa. Kisa ni Mama Be.
Merry Christmas. Unsa may gusto nimo nga pinaskuhan? Ha? Ani. Ay, pagkuha na diha. Ayan ni hatag ma. Ay, ayaw ihatag. Ay lagi sa balay ni pay susun. Ag palit rata. Agay palit nga. Ikibas ko man yung nana ni mo Ayaw karon. ni ma ako din ni balay ma kay wala sundang ni. Ayaw lagi kay ag palit rata dana. Ag palit ra ko dana. O magkuan ka unya kay mag adto ta sa ubos kay magpalit ta dana. Ayun na kay babay sa tabi. Kana ako na. Sige na, babay sa. Babay. Ulo. Ay, na. Sige na. Babay sa. Sige na. Og dire na siguro mitaman, guys. Kisa ni Mama Bi. Ayaw ate. Kusga. Kaya nagtingog. Ay, pagbinuang na. Sige. Og dire na mitaman. I love you so much. Bye. Babay sa. Dayon. Bye.